May butang mahigala, welcome to Jerry TV channel and again welcome to my vlog. So, atong hisgutan mahigala karong buntaga ang controversial nga headwear, controversial crown, gitawag ni siya mahigala kung inyong i-search. Gitawag ni siya mahigala nga tiara, T-I-E-R-A sa Santo Papa. Usa kini siya ceremonial crown mga higala nga gidonate ni Constantine the Great ngadto kang Pope Sylvester I. Ngano nga gidonate man kini mga higala atong tan-awon ang hinubay o nga kung unsay anaa diini mga higala o nga ato usab kining itandi dinhi sa balaang kasulatan. This is one of the most controversial nga issue kabahina sa Romano Katoliko nga simbahan. Kung atong hinumduman mga higala ang kasaysayan sa kinabuhi ni Constantino, ang iyahang mga circumstantial nga mga panghitabo ngano nga na-convert siya into Christianity, beginning ni ato nakakita siya og usa ka panan-awon mga higala nga adunay mga sinula in hoc signos vinces nga ang kahulugan you will conquer unya madaogon gayud siya mga higala sumala sa kasaysayan batok sa ihang mga kaaway ni atong Oktubre 28 tuig 312 AD to kang Maxentius, usa kini ka rival niya sa politika mga higala, mga buot mo ilog sa iyang nga trono. So adunay gipatigayon nga gubat dito sa gitawag sa kasaysayan nga Milvian Bridge sa probinsya sa Roma sa nasod sa Italia, diin mga kaigsunon kong higalaan landslide gayud ang kadaugan mga higala ni Constantine the Great. Gikan ni adtong higayuna kung imong subayod ang kasaysayan, adunay kapanahonan na usab nga nagmasakiton mga higala si Constantine the Great o nga matod pa sa kasaysayan ang ihang balatian kumbaga sa atong panahon karon wala ni siya kaayuhan, incurable ni siya mga higala kumbaga mura ni siya og AIDS, no? Ang iyang sakit ni atong higayon na leprosy. Ang leprosy mga igsoon ko sa New Testament time wala gini siya kaayuhan, gawas na lamang sa milagro sa Ginoo nga mamaayo ang maong balatian. Once ma-diagnose ka nga aduna ka niini nga balatian sa unang panahon sa New Testament time, aon ka gikan sa community niya ibutang mo dito sa kalugar nga isolated. So kamo lang dito. Walay lain nga makasagol dito gawas kaninyo lamang adunay mga balati. So mga higala, si Constantine the Great matud pa sa kasaysayan naayo gikan sa iyang nga balatian niining gitawag nga leprosy mga higala. Ug mo kay siya hinungdan nga tungod sa iyang nga kalipay kung imong tan-aw ng kasaysayan, migrant siya mahigala ngadto kang Pope Sylvester I nini nga usa ka donation nga kontrobersyal nang gikaingon mga kaigsunon ko higalan unya so unahan inyo masabtan kung ngano nga moingon ko nga kontrobersyal ni siya nga donation. Og kini mga higala nga donation niya nga headdress or kining crown o tiara mga kaigsunon ko higalaan naghatag kini kang Sylvester I o opportunity sa pag-rule dili lamang usa ka religious nga leader kun dili usa-usab ka political leader. So mo kini kumbaga usa kini siya ka endorsement ni Constantine the Great ngadto kang Sylvester I nga dili lamang siya mahimong head sa relihiyon kun dili makabaton usab siya og political power mga kaigsunon ko kagalaan. Og tungod ni ana sumala sa kasaysayan gihatagan ni Constantine the Great mga higala og teritoryo si Sylvester I, no, nga mao ang Western Europe. Kung imong tan-awon mga higala ang history gyud sa Roman Empire nabahin kini siya og kaduha. Ang gitawag nato nga Western ug Eastern part. Ang Eastern part ang relihiyon dito mga higala kanang gitawag nato nga Orthodox, ug ang Western part mga higala mao kini ang gitawag nato karon nga Roman Catholic Church. So now ingon nga Santo Papa aduna ni siya kagahom karon diha sa simbahan ug aduna usab siya karoy kagahom ingon nga political leader niining mga teritoryo sa western part sa Europe mga higala nga gihatag ni Constantine the Great ngadto kaniya. So mao kini mga higala ang pinaka-kontrobersyal niining maong crown nga gihatag ni Constantino ngadto kang Pope Sylvester I. Mag-search ka mga higala karon sa atong gitawag nga standard references mga higala. Bisan po sa Google lang nimo i-type what are the words inscribed in papal tiara. Pag type nimo ana mga higala mugawas dayon mga higala nga the papal tiara also known as triregnum traditionally has the words Vicarius Filii
inscribed on it. So mo ni mo mabasa mga higala, bisag asa ka mag-type, no? Mutug-an gyud mga higala ang reference nga ang maong tiyera, ang maong crown nga gihatag ni Constantino ngadto kang Sylvester I nga Santo Papa mga higala. Aduna kini siya mga sinulat, inscription. O ang mga sinulat diha niini mga kaigsunan kog higalaan, Vicarius Filii. Nga kung imong hubaron mga kaigsunan ko, Vicar of the Son of God in English. Nga kung sa Binisaya pa, kapuli sa anak sa Dios dinhi sa kalibutan. Kini siya nga tiyera mga higala, gigamit ni siya ni Sylvester I og nga milungtad lamang rakide hangtod ra usab sa kapanahonan ni Pope Paul VI sa 1963. So sa ato pa, kung imong balansihon mga kaigsunan ko, gikan sa 8th century hangtod na diri sa 19th century, adunay di moubos 1,000 ka mga katuigan ang paggamit niini sa mga kasantopapahan sa Romano Katoliko nga simbahan. Every time nga dunay gitawag nila nga ceremonial nga mga rites. Ang atong focus karon nga study, atong i-trace up kung asa na karon ang maong crown. So atong mahibaw-an sa standard references nga ang maong crown since wala naman gamitan. Pope Paul VI mga higala ni adtong 1963 ra kutob nga paggamit nga kini iyang gihukas unya gibutang niya ngadto sa altar dito sa St. Peter's Basilica. Tato pa, dugay-dugay gyud ang katuigan nga gigamit ni mga kaigsunan kog higalaan sa mga kasantopapahan sa Romano Katoliko nga simbahan. Nga akong i-expose mga higala kining mga sinulat, kining mga inscription mga higala nga anaa sa headwear sa Santo Papa nga gihatag mga higala ni Constantine the Great ngadto kang Pope Sylvester I. Magtuon ta mga higala, Roman numeral, you will be terrified. Nganuman, malisang ka mga higala, mauni ang controversial nga issue mga higala. Dili gud makaya ni nga sagngon sa mga kaparian sa Romano Katoliko nga simbahan. Nga tumao kini mga higala ang Roman numeral equivalence sa mga letters nga anaa mabasa nimo sa crown nga gisuot sa Santo Papa sa Roma. Ang words gyud Vicarius Filii. Isulat ra gud og try ang Vicarius Filii. V5 I 1 C 100 A 0 Y equivalent R 0 Y equivalent I 1 V ang U ug ang B mga higala same lang na siya. Ang V5 again unya ang S O ang F 0 ang S 0 ang F0 Y equivalent ang I1 ang L50 ang I1 pod another I1 pod D 500 niya E0 Y equivalent I niya 1. So Vicarius or Filii 666 gyud siya mga kaigsunan ko kigalaan. Walang labis, walang kulang. Ang word nga Vicarius Filii means 666. Walang labis, walang kulang. Now, adto ta mga higala dinhi sa Biblia. Tanaw na to ang pulong sa Ginoo unsay gikasulti niya mahitungod ni ining mao nga numerohas nga 666. Kung kamo dunay Bibles, ato ni siyang paklion mga higala diri sa Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 18 mao kini ang giingon sa pulong sa Ginoo. Gikinahanglan ni ini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwinta ang numero sa mapintas ng mananap kay kini maoy usa ka numero sa tao. Ang iyang numero unom kagatos og kan uman og unom 666. So matod pa dinhi mga kaigsoon ko ni Santos nga Juan nga mao'y nakakita ni ining mao nga panan-awon kung inyo hinumduman ang akong gi-share sa inyo ha sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 3 nga adunay babae nga bigaon nga nagsakay mga higala sa mapintas nga mananap nga adunay 7 ka ulo og napulo ka buok sungay nga nagtipo gyud siya mga kahigalaan sa Santo Papa. Mao na ni karon ang culmination, mao ni karon ang ultimatum nga ilhanan nga ang Santo Papa mao gyud ang Antikristo mga higala, mao ang mapintas nga mananap nga gihisgutan sa balaang kasulatan tungod kay siya aduna may nagdalaman siya sa numero nga 666, no? So atong nahibaw-an mga higala nga ang tiyera kadtong crown nga gidonate ni Constantine the Great mga higala ngadto kang Sylvester I mga kaigsuonan nga adunay inscription nga Vicarius Filii, mao kiti siya ang katumanan
dinhi mga higala nga gitagna sa pulong sa Dios nga ang maghawid o ang magdala ni adto mga higala, ang maghupot, ang magbato ni adtong mao nga tsira, kadtong mao nga crown mga higala nga aduna inscription nga Vicarious Filii nga ang kahulugan 666 mao gayod ang Santo Papa sa Roma. Sa ako nang gikaingon, bugat ni siya nga kamatuoran mga kaigsunon kong kigalaan. Pero ang kamatuoran matod pa ni Father Darwin Gitgano, ang kamatuoran dili ni siya makadaot nimo. Ang kamatuoran sakit pero dili makadaot nato. Kung ato lang dawaton mga kaigsunon kong kigalaan ang kamatuoran, makabaton gyud ta og kagawasan. So mo kini mga higala ang hinubay sa controversial nga tierra nga gihatag ni Constantine the Great ngadto kang Pope Sylvester I no sa iyang kapanahonan kaniadto. Ingon nga pahalipay tungod kay siya naayo sa iyang balatian, pahalipay sa iyang kadaogan nga sinatian, so iyang gitagaan ang maong Santo Papa ni ining tsira apan aduna inscription nga Vicarious Filii nga ang kahulugan mga kaigsunon kong kahigalaan, Vicar of Christ, kapulis sa Dios dinhi sa yuta, nga Latin ni siya nga word nga ang Roman equivalence mga kaigsunon ko sa every letter ni ining Vicarious Filii is 666. Walang labis, walang kulang. Sa ako nagkikaingon kaninyo, V5, I1, C100, A0, R0, I1, V5, S0, F0, I1, L50, I1, I1, D500, E0, I1 equals 666.